Karadyo, ani ana sad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Nia ang pipila na lang kasumpay ning atong sugilanon. Balagtigi. Tuara si Haring Agualos! Sige! Atakihan ninyo si Lucio! Ah, ala, naningog ng mga dagkong iyo, mga dagkong tiki! Parehas na akong tiki! Mga kugita! Apil pa yun ang buhaya! Ah! May gawas isa iklop! Lope! Ayaw itugot na magmalampuson si Lucio o Laura! Sige na kamo! Hamuka ninyo si Lucio aron mahunong ang iyang mga pag-ampo! Ay! Ay, si Haring Aqualos! Nilangoy! Si Saiglop! Ay, gabi! Manduing iba mga kabang, mga ikanting linalang sa dagat! Ah! Taki! Patyon si Lucio! Sunisam limis to divia ut santa Itrius Tripinariut Finaliali. May sobra ka kusog ang hangin. Ang mga higanting mga linalang sa dagat. Ano pahingon ka na mo? Ah, may kusog-kusog pa kayo ang dagat! Ah, sinila siya! Kinaog sa kusog kayo ang hangin! Kinahanglan katabangan ko siya! Kinahanglan dili siya malunod! Naila siya! Iwas-iwas ko sa hangin! Wala ikala kong kalag. Dadon sila sa kusog nga hangin. Dili sila makadaog na ko. Ay, higanting datugo nga usay mata. Ni apaingon din eh. Ay, ka na ako ang akong gawin! Laura! Dili lang yung tingali ko dunggol sa Ginoo. Tungod sa akong pagkamakasasa. Ipadayon ang imong mga pag-ampo ni Lucio! Ang kamong ko, naglain-lain ang iyang kolor. Ang sabong ko! Naglinlain ang iyang kulunoy! Maudlod ko! Dili! Dili ka maunod! Gigunitan ka! Ipadayon ang ritual, Noy! Oh! Oh, Laura! Ingon sa dili sila makaduol ka nato! Igo lang silang mga hadlak ka nato! Tungod kay niya kita sa tungod sa atong panimay. Pangandam, Laura! Naglain-lain na ang bulok sa kamong ko! Unsay buti pa sa bunyana ni Lucio! Ipadayon ko ang ritual. Gidungog ang akong pagsangpit sa ngan nga akong kitawag. Ipadayon ko ang ritual, Laura! Sige, Noy! Misereritum Regnum Abreveste! Hala, Laura! Nihayag ng kamong ko! Nikilaw siya pagayo! Unsay buti pa sa bunyana, Noy, Lucio! Ilaw sa sabong kong lupi! Atakihan ninyo! Ayaw mo pag-ulo! Manuhay ka, Lucio! Na maibalik yung hindi si Laura! Maibalik ni ang iyang gaom! Ay naman tao ni Haring Aqualos! Ay! Haring Aqualos! Tabang! Piligrong mapildi ka na! Haring Aqualos! Hala, Laura! Hikapang gabong ko! Itaon ang Ang imong mga pad. Mabuhian ko ikaw ni Lucio. Tingalig malumos ka. Malunod ka sa dagat kung buhian ko ikaw. Buhi na lang ko, Laura. Ni Lucio! Ang importanteng makuha mo pagbalik ang imong gahom. Kay tingalig dunay mo ilog yan ang maong gahom. Pero Noy! Buhiin ako, Laura. Kay tingalig magnito ni Aqualos ang kabong ko. Gibuhian ko na si Noy Lucio. Karon, hikapon ko na ang trabong ko. Ni... Kainit! Ingon sa dunay enerhiya nga nisuot sa akong lawas! Ah! Ko. Dili ko talahutay sa paglangoy. Ang tubig. Pwede ko magamit ang akong hurim-hurim. Maulod ko. Dili ka malunod! Batang sirena! Anay ko ikaw biyaan din eh! Salamat. Salamat, batang sirena. Luwason ko una ang ubang mga tao nga buhi pa. Niya ko niya gibili nining taas kayong bato. Lucio! Oh, James! Dairang! Day! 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 Magakos ta day! Mga matay na magitay ni gakos ta day! Dali! Dali! Gakos ta day! Musong ay ko ni mo day! Pag-ugom lang day! Magatubang ko musong ay day! Kay giduwaan tas akong kugita! Gilabay-labay ang ato ni mo tangan day! Mura tagbulang ang giitsa day! Nakulog na ako sa katong lawasay. Gino! Kan mamatay man gali ko, Gino! Ayaw kay sugpas kayo sa impierno, ha? Mad Giselle! Paring Sahel! Pagakos mo, pre, kay katapusan na nila ato, mare! Pare! Noel Rabe! Ryan Maglangit! Hawid mo! Irang, sungay ko ni mo magatubang day, pag-ugom day, ah! Ala! Grabe og dasap sa higanting ko kita. Ay, ala, maninggit na lang ta! Maninggit na lang ta! Ah! Ah! Ano na ko nga akong gahom? Adunay dagkong mga barko nga hapit ang mga lunod. Yun na pa. Kayag sa akong mga pad. Og may nahiswat ni ini. Gamita ang akong gahom nga gihatag ko kanimo, Laura, samtang wa pa mamatay ang tanang tawo sa kalibutan. Gayahain ka. Ang tingog lang nimo ang akong nadungog. Gamita ang hisuwat sa imong pala. Oo, gaya. Basahon ko ang naisuwat nining akong pad. Sere omnia. Putir strix ta silom. Viva otora bina fata ang viva mi igusom. Oh. Way nahitabo. Nikusog pa kayo ang hangin. Unsaon ko kini paggamit halandong gaya. Wala siya mutingog. Sere omnia putir strix tum silom. Viva otora bina fata ang viva mi igusom. Wala gihapon nahitabo. Ginoo ko! Ang mga tao! Gaya! Nganong dili ko man sila maluwas? Nganong dili man ako magamit ang akong gahom? Dili! Kadaghan sa mga barko, payo na sila malunod. Unsaon ko sila pagtabang? Sere omnia putilis rex ta silom viva! Otora vena fata! Ang viva mi! Igosum! Nay Lucio, tanaw ang langit. Ginoo! Salamat kayo! Salamat, Ginoo! Salamat! Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon diri sa drama sa RMN. Daghang salamat!